sakripisyo ni adtong mga nagserbisyo sa katawhan aron lang maprotektahan batok sa kontra nga dili nato makita. Ani ay bata nga naghuwat sa iyang mama nga usa ka pulis nga frontliner. Nagatang ang anak dala ang mga pagkaon ug prutas alang sa iyang inahan. Ug sa dihang miabot na kini ang makapalukmay kaayo nga eksena. To me now, I will never leave you. Ang post ni Teresa Nestoso ugto nga iyaan sa bata ug mismo maoy nagvideo miani na og 103,000 shares ug 2.2 million views ang maong video.